Hi everyone! Welcome back to my channel again. Sa mga bago dyan, magpapakilala muna ako. Ako po ay si Maria Pila, anak ni Tarsing na namaligya og lamas sa merkado sa Ubay, Bohol. Shoutout sa aking friend na nag-request nito, Jennifer. Asmit na ko siya. So, since Bisaya naman ang nag-request nito, Bisaya din tayo sa vlog na ito. Ang istoryahan nato karon nga vlog is about Kili! A lot of you hindi nakakakilala sa akin, may anak na po ako, and normally, ang may mga anak na ay may mga problema na sa mga singit-singit or sa mga kilikili. Ay, nagtagalog pala ako, shit. Kada bitang gitawag nila og kanang gidala samtang nagbuntis ka, naaslay problema sa kilikili, either mo itong ilang kilikili, samtang nagbuntis, or ilahang singit. Depende daw na siya kung babae or lalaki imong ginabuntis. But as they said, as the old folks says, pag lalaki, mangitom daw imong kilikili, imong singit. But, thankfully, sa case na ko, wala man sa dinunang ito mga ko ang kilikili, no? Siguro, depende din siguro sa imuhang mga gikaon or healthy food ba imuhang ginakaon. Katong ako, murag, wala man, uy, kay namaligya man gud mig lamas. Puro gulay, jud ako mo among gikaon, no? Akong gikaon, gatong nagbuntis ko, og junk foods po, di pud ko kaayo. Health conscious ko, guys. Kung wa mo kahibaw, charat. Health conscious ko, di ko kaayo mukaon og mga chichirya, bisan mga chips, bisan ka ng mga mamahalon nga chips, di ko kaayo mukaon. So, it happened one day nga murag nagkili-kili challenge me sa batch namo, sa grupo, sa ako ang high school batch. Proud sad kayo ko ni shares ako. And then, yes, si Jennifer, ako na siyang classmate. Talented sad kayo na siya, singer. Ako na i-share sa inyo ha. Unya, syempre, ako sa ipakita sa inyo ha akong kilikili. Excited na mo? Sige, go! Dun, dun, dun. Time sa, humana ako naligo, no? Yan, nag-shave ko. Ako idool. Wait. Kani nga part, charot kayo, uy. Mura siya na chicken skin, pero kanang mga kuana siya, mga buhok. Ako ang mga buhok ba di siya ingon nga nagburot-burot ang ako ang ilok. So dili siya murag chicken skin. Kay di ba og chicken skin magburot-burot man siya, pero kani siya kanang muna siya agi na tanawa ra gud ninyo. Or siguro mao ni siya gitawag og chicken skin, pero dili man siya smooth man siya hikapon. Chring! Pasensya di ay sa mga nangaon ha, kay basig nangaon mo ba niya, ludun unya mo sa ko ang kilikili. Mao na siya akong kilikili, guys. Ang akong ginagamit is tawas. Since high school, tawas na gid akong gigamit. Onya, eventually, ang tawas murag nag-evolve. Naaman to'y tawas sa una nga kanang gahi bitaw, kanang basun ra, bato gyud siya niya, basun ra niya. Inaging ana bitaw nako kilikili nako kay kanang sakit man uy, mura magmasamad ako ang skin sa kilikili niya. Mao to nag-change ko. Unya na nakakita ko ani last year ni nako na napalit katong didto ko sa Tagbilaran City. Kaning ingani tawas gihapon siya pero murag tubig. Inag-spray ni mo, muagas gud siya sa tubig. So, di kayo siya na ako prepared. Kung naalang ko sa balay, unya, tapulan ko magamit ani, kani mo yung akong ginagamit. But, if ever, nga kanang mo attend mig party, unya, mag-tube, mag-sexy, di jud pwede ang tawas powder, kay kanang magkuan-kuan man siya, mag-usik-usik man siya sa imuhang sinina. Obvious kaayo imuhang dress. So, ang akong ginagamit pod is kani. Pero guys, this one is pila na ni ka years. Ambot na expire na magari siguro ni. Pila na ni ka years na ako kay dili gid siya ingon mao gi akong ginagamit no. As I said, mga party lang kanang in case nga di jud mada sa tawas kay mao lagi to mag-scattered ang tawas sa imong dress. So kani akong ginagamit. And also, pag mag-shave ko, please don't use blunt razor. Kasi kay parehas ani na may mga disposable jud nga razor like this one, disposable ni siya. Kung gamiton lang ni siya nako 1 to 3 times, dili na gid nako siya gamiton after 4 days kay
I'm sure mag-blunt na siya. That will cause the part pod nga mangitom. Unya, kung mag-shape ko, murag ka nang i-shape na ko, pero di na ko siya paabuton, bitaw jud nga ka nang murag mo touch sa akong skin. Maani siya akong giingon nga kanang ako ang ilok na ay murag itom, kay di man jud siya totally as in kanang putol nga i-kuan jud, i-touch jud sa skin. Maani siya nga kanang na siya. Dili habol nga razor inyong gamiton ha. Dapat hait kay sa ato ara ba practically wise dapat paabton jud usa ka buwan ng isa ka ang isa ka razor murag moabot lagi siya isa ka buwan ginamit no para makasave gyud Ginoo ko. Ug di mo gustong mangituwi yung ilok ingana mao ni akong ginabuhat sa akong ilok. I'm telling you guys, niagi ko og very black gyud ako ang ilok kay kanang murag nasamad ba nagkanang clot gyud siya kaning nga pikas to agi og itom. Ang jeans sa ako ang mother wala sila balahibo silang ilok unya very plain and white gyud iyahang kilikili. Tabo to nga nang itom akong kilikili ana siya nga kanang buyag daw pudto. Maura gyud to akong gigamit guys. Tawas ra gyud siya until nag-white na pud siya balik. So, kung kamo, dili mo komportable sa tawas, pangita na lang mo ka ng pang kili-kili nga o yun sa inyohang skin, o dili baho, unya, dili sad itom, di ba? Kay, syempre, kung girls ka, oh my God, very conscious, di ka ka-wear og mga ingani, spaghetti, kung nakakaspabdi, kay itom kayo mga kili-kili. I hope nga nakatabang ni nga video, trial nyo lang, kay natural raman sad ang tawas. Okay, naminhod na guntil. So, pwede ra jud ninyo i-try. Wa may siguro mawala kung i-try lang. Pero og kanang nay mga kani siya, nanay siya mga chemical, murag di ko ka-recommend og i-try ninyo. Ang tawas, okay ra. Kay daghan po na gamit ang tawas. Uy, pwede sad sa singaw. Pwede ang tawas. O, di ba? I hope nga may na-share ko na naka-learn mo on nya. Barato ra sad kayo ang tawas guys. Ayaw mo ka problema. Di ra lagi mo mapurdoy ano yung kani inyong hampaliton. Hope to see you on my next video. Kung bago mo, please consider subscribing and pinduta sad na ninyong bell para sunod na update mo sa ako ang mga video guys. Kung may mga request kayo, go go go. I-comment nyo lang sa comment box. I'll see you guys next time. Bye bye.